Okay, mga katugsok, ni ana sa gano. Mupakita og laing challenge diya kaninyo karong adlaw sa akong buhaton sa akong panimalay kay lisod kayo ang ako ang mansion nga agasanan sa ako ang am nya di kay mo agas ang tubig mga katugsok ako ning mauna sa ni sangon ako sa akong darling. Kay di na ko trabahoon mga katugsok, di ko man padogon. Gitawag ni siya og working in the family home. Iniguman ako ani mga katugsok. Muadto sa ko dito sa ako ana pong obligasyon na magkuan ko ron mangita sa kong paningabuhian. Ako nang ipakita ninyo ron ini human ako na ani. Kay gisugo pa mong kuan di. Ako sa ning unahon diya. Misik man. Lisod ning ato ang mansyon nga. Mubara. Ang agasanan sa mga water lily. Muna kinabuhi nito tong tugsok mga katugsok. Niguman ako ani na ako'y premyo. Ingon ako ang mahal sa kinabuhi nga premyuhan ko niya og mahuman ko ani akong trabaho. Unya, pag human sa akong trabaho, napagi ko ila iniyang isugo nako para madawat gid ako ang premyo nga nilibo. Libo-libog ug unsaon ako pagkuha sa premyo wa ko kay bawo unsay premyo. Kinsa ka to mga katugsok diya nga ang kanal silahang liguanan sa ilahang mansyon yung humas. Arian lang ko ninyo, tawgalan ninyo ang ako ang pangalan Tutong Tugsok. Andam ko malagad kaninyo sa paglimpyo ng inyong mga kanal diha. Grabe sura. Okay. Nasangko na ang tumoy sa tunga. Grabe na kita kong kapuya. Nahuman naman ko siyang permirong pagsubok mga katugsok. Nana sa kuilaing himuon para nga matuman ginako ang iyang gisugo. Nga madawat na ko ang premyo nga nilibog-libog. Nilibog-libog unsaon na ko pagkuha. At ninyo ang sumpay ani kay didto ninyo makita ang yang sugo nga usa. Okay, ay usbon ako mga katugsok. Ayo mo daghan kay salamat kaninyo sa pagsubaybay o pagsunod sa ako ang salida. Ingon man sa mong men Janwa Mix TV 3 Buhakak og sa ko ang channel Tutong Tugsok TV.
o kang Jinglix TV o kang Alimukoy Tres Buhakak o sa ako ang pagmangkon Katbin TV. Kamo na bahala sa pagsabrab ug pagsuporta. Kanang tanan usbon ako. Salamat kaninyo kay og wala sad mi. Ako ang gibuhat para kaninyo at ninyo shout out ini human ni sa danay shout out ang tumoy. Ang tanan nga nagpa-shout out nako karon ako ipa-shout out diri sa kon channel. Okay, usbon ko daghan salamat ug God bless kaninyong tanan. A few moments later. Okay mga katugsok, mao ni ikaduha na kong challenge si iyang gisugo din ako, matuman na ako mga katugsok. Madawat na ako ang premium nga akong gipangandoy. Nawa ko kay bawo og nilibog-libog ba. Mao ni ikaduha na kong giingon. Mao ni giingon akong paningabuhian. Paningabuhian ba ni gisugo utang pa hay. So okay lang, mutuman lang kita mga katugsok kay abi nimo. Kung di ta mutuman, aw. Why abling bintana sa puso ni Dodong Totong. Ate mayuha na ko budak. Hay. Basta suguon ko niya na mga premyo. Hay na ko diyan mga katugsok. Ang hangir dipsod. Tigin pagkabrayta. Tungod sa nagdali-dali. Nga mga kadawa to sa premyo. Wa ta hibaw ko sa premyo ha. Banat-banatan tani be. Tingbon tani. Kaya madali madawat itong premyo nga nilibog-libog. Oy! Usaon man ani paghay nabali man ni. Narari ay. Bida. Sayo na rin ang trabaho ay. Saman, darling! Wala lain darling! Sabay sugon mo darling, hapit ko man. Andam lang ida kay purtig din binughaay ani rin ko man. Unsa kan klase nga bugha no? Pabughaon sa kong kahoy no ni. Wa para ba koy aam. Panatong banati durong totong. Na. Kining magdali-dali ta. Magkabulik-bulik lang ginoon. Dali on tani. Kana. Dua untuk buok karon dali. Kana. Juta. Okay. Tugsok paspasan tadi. Kaya ron makuha na to ang wang premyo. Dagdag kay kung hayay. Wag dito nilaban ang usap. Ako dili ul kay ay gusto ko ang mahal. Gamay na lang. Nabali. Darat ay. Panausan lang yun. Yes! Makuha na gina ko nga akong premyo. Okay mga katugsok. Mauna ni katapusan. Nga ako ang butang dito sa hayan. Ginsa katuang mga katugsok na mga followers, mga subscribers. Nagkahinganlan mo ko ang tabang sa paghayhay sa inyo ako galingon. Ingna lang ko. Kay ako mong tabangan. Daghang kayong salamat sa pagsubaybay, pagsuporta diri kanako. Tutong Tugsok TV. Ingon man sa among main Janwa Mix TV 3 Buhakak. Ako di ay si Tutong Tugsok. Okay mga katugsok. Mao din nga ako ang mga supporter sa ako ang channel. Ingon man sa Janwa Mix TV. Kini siya nga bata. Mao ni ako ang mga amigo. Nya. Usa sa ni sila nga subscribers kanako. Kinsa gani pangalan mo dong? Ajulito. Rogelito. Rogelito de. Sabi ko Ajulito. Ikaw dong? Tisoy. Maura ni Tisoy nga bungot sa ukok ni tawanan. Bita dong okay ra kayo. Usa nga nimo? Che? Franz.
Okay, nagtanawan ka sa salida sa amo ang salida dong? Oh, ikaw dong? Si Aljiho. Ang apelyido? Humabal Baby Junior. Gonzaga day. Okay, daghang salamat ninyo dong ha. Oh, makita ninyo sa akong channel Tutong Tugsok TV. Tanawa lang ni kay haron makita sa ninyo inyong naong ug unsa gid mo kagwapo. Mao ni mga katugsok, mga followers, mga subscribers, akong mga amigo tanan mao ni suporta sad sa Janwa Tres Buhakak ingon man. Mao ni siya si Tutong Tusok alias Rapi Boy. Humabaw Baby Junior. Dong, tanaw rin dong. Tanaw papa ba? Tanaw papa dong. Oops. Oh, kita ninyo ko ang itsura, parehas ko ang itsura no. Oh. Basta mentaw. Tanawan niyo kung itsura mga katugsok. Oh. Basta mentaw. Tugsok pa rin. Okay dong, daghang salamat. Makita ninyo ni ug daghang sa ako sa nila. Tres Buhakak. Sa Tutong Tugsok TV. Okay mga katugsok, niana sa dino karon akong gisaad ninyo sa fasilidad sumpay nako ang set out niya. Nari kikita naman ari ko ang tapad no sa ako ang salida katong sirhe ay sayaw nga sirhe. Iskiri. Oh, iskiri. Iskiri niya ako ni siya ang partner sa ako set out kay nasa siya set out siya para sa iyang mga friends po mga parehan niya kabatanon ba. Okay. Set out day ko diha ni Sepreno Terion. Terion no? Torion. Torion. Sepreno Terion og shout out sa ko ni Marvin Inero og ni Ed Bia TV. Shout out ko ni mga Edia TV og ni Fernando Nebria. Shout out to sab ni Benji. Grabe. Ay, kasaday. Karina kawasa. Shout out ko ni Rosel Savit, Faisal Sopari, Alfred Pacquiao from Negros, Vander Vlog. Okay. Shout out sa ko ni Allen Sabihutod. Sabihutod. Suhitato. Ay. Suhitado. Isa ni? Suhitado. Suhitado ni ay. Shout out ko diyan ni Resia TV. Nga nag-supervise siya sa akong channel ingon man sa mga Janwa Mix TV 3 Buhakak. Daghang salamat sa dimo boss. Ug dahi ka ug babay okay ra gyapon. Maray, napadya. Set out sa kanya. Set out sa ko ni Jano sa Bandal. Og set out sa ko diya sa mga ka-astig. Tarihan ako. Bungot sa ko. Set out sa ko ni Siya TV o anawit ni siya? Angkit mo angkit. Angkit di. Okay, daghang salamat ninyo ha. O ako namong gi-shout out katong wa na ko ma-shout out pang uban sa mga imong pangalan. Ako gyud tong ipa-shout out karon mga sunod mga adlaw ako ang mga salida pod. Usbon ako, God bless. Daghang salamat kaninyo sa pagsubaybay sa akong channel Tutong Tugsok TV. Og sa mong men Janwa Mix TV Tres Buhakak, daghang salamat ug God bless. Og sa ako sa dayang pagumangkon naa sa si kuansad shout out sa nako si Katben TV diya sa niyang channel pod. Okay, daghang salamat kinimo. Usa sa siya nga nagsuporta po sa Tres Buhakak Janwa Mix TV og sa akong channel Tutong Tugsok TV. Oy, mo dai tiwasag shout out dai. Shout out na ko mga friends, Julero Santoque, Ann Krisha Pearl, Shelami Morales, kanang Honey, Leonora, makakita man gani mo, ayaw dyan mo kalimot og subscribe, like, share sa imong mga friends para makita support sa Kuan ni Kuya Vlog. Okay. Daghang salamat. Say pangalan mo dai? Nisha Cindy. Siya dai si Misa Cindy og ako sab si Tutong Tugsok TV.